sa diyo nag-inusarang si makabakang bisayang baki. Hi, ate. Oh, for today's vlog, natakaroon sa Medellin. Mo ni mo nga siya daday, Louie. By the way, amo na yung princess. Dali. Mo ni mong business. Congrats! Panani siya 4 years. Oh, 4 years na. We've been waiting for... Chima! 4 years. Sige, asa man yung... Si Conte Jomar na ito bigan. Pero di ako manggahan. Na yung manggahan si Louie. Kasi mas pretty ang mangga, ikaw. Ang mangga, mas pretty. Nag-ugam na ko daag mangga. Basta sa... Lo siya bito, no? Makaon na ingon, ani? Oo. Kasi na lang ba? Masa tayo mo katabang ni mo diri? All time. Pila per galon, mang? Amang pila imong per galon? Pila per galon? Dalapas ako, anak may 20 talo. Ito na bro, na-tech sheet. Kapay ko, anak may deliver. Oh, my God, driver mo dito. Ang nga na lang ang specialty. Ulo? Sa... Baboy, ito sa... Oh, susubuwak ta. Sa mukha. Susubuwak ta. I-arrange daw, magkanahang na naka... Mike, dapat... According to sizes. I-arrange according to sizes. Dapat ang sakang So hello guys, our first stop kay ang Ancit's residence. Bamboo Well, salamat tayo sa Ancit's residence. Salamat sa family. Dili residence. Salamat sa Ancit's Camberloo. On the way na may para sa Bamboo Forest. So hello guys, na namin dili sa Bamboo Forest. Medellin. So far na namin nga nabantayan nga mga kuan. Nag-check ko dag mga pictures ba pang ako taston doon pang Instagramable pero tanawa ko daghan kay kanang mga tawa-tawa. Murag mangita taglang angle nga. Ay dara. Isa man. Astig no. Dito siya dali nga view o tanawa. Actually, nangita big angle guys no kay Marag. Dito, naaraan. Oh, okay. Bird, are you pikas o kanina sa pikas ba? Adra yung pikas. Amo to, ganahan ang takay ko no, ngana siya no. Pero si mangan sige ko sa mga color, si mga color, yung mga ginan niya eh. Di no, ako no kanang gets man ko no, gusto nila improvise ang area. Pero murag nindot kit siguro unta kong not sure. Pero di mag-all, magitatag mo ni challenge, magitatag ka ng kuan. Indot ka angle. Nindot nga angle. Pwede na mga picture na na payong. Ano na ka? Wala sila mga ano, payong-payong. Yan, nindot mo yung takay color, oo. Dito siya color. Hi guys, actually nagpalandong na kag-iwan mi. Kanang so far nagsiga na ang medyo ni-dim naman so gipasigan na nila mga suga. Actually among mga makuha nga shot man good pahak na yung kawayan nga upper area. So nangita big paagi nga mapuno siya kanong. Oh no. Kumusta si mong blush mo? Shabu, muli na po ang oil ganyan naman. Unsa? Muli nagkuha ang oil ganyan na. Huwag may magsa... Sure, biyata. Tatanga na yung mask eh. Para na mag-down nila. Sumatong tingnan guys nga medyo nga medyo off lang siya. Pauna lang siguro na mong suit off na off lang po sa kanang lanay mga decoration nga lang gi-add ba. Hindi na natural pero naroon na gyapon yung mga angle nga makuhaan nimo so mangita lang kung pagi nga na yung mga tag angle. Di ba? Oh, yun. So na-achieve na mo ang mga angle. Oh, oily siyang face. Happy birthday, Louie! Happy birthday, Louie! Happy birthday, Louie! Happy
birthday! One more! Happy birthday to you! Excuse me. Happy birthday to Show me! Happy birthday, One more! Happy birthday to you! Happy birthday! Blow your wish. Wish first, wish. Magka-love life. Hello guys, welcome to Paradiso. Marami din sa Paradiso. Oh, nagtungkol naman sa mga tents nila. Kagadahan man sila magpakuan. Kagadahan man sila mapakita gila sa ubang-camp. Good morning everyone. So right now guys, taga po dito sa Paradiso o bagyo may mga bash na ang bagyong biting, ha? Wait, sa mga shock ko sa passport. So yung bagyo ka gano'n, Berting, bagyong Becky. Ay, oo, ay, dahil mga kapag-kapag yun, di ba dahil yun ang kinatarp ka kay? Ano? Lako, may kauli! Bakay dahil siya. Uy, grabe siya, oh. Manay ka naging kaya kami matamo sa papa ni Ancit. Oo. Pili na ako manipis sila tibok balay. Oh, renovate at tibok balay. Hi guys, update. Walay nahitabo ng island hopping. Si bagyong singani, biting. Bising. Bagyong bising, short ha. Bising. Nagkusok-kusok ron diri sa Cebu. O yung nakita guys, taas kaya nagkukempound. Hindi na pwede maligo. Or giditan pa ang maligo. O according daw nilang Louie kay hindi pa daw pasudlan ang resort. Hindi man nga pa pwede kaliguan. So karon nag-impose na lang may kasi wala natin. So part 2, diri na lang sa, after naman sa beach, diri na sa bukid. Magpabukid sa diri. Nata sa peak, o sa nga peak? Batu, peak. Wala lang yung show. Di, shower room. Shala. Ay, di. Mo na yung demo. Di ba, mag-demo ka o sa gidakon niya. Pabarugon ba? Mo na siya gidakon, sir. BMC. Sir, o sa gidakon na imong tent, sir. Marang ang tao. Mama, masakto ma, murag 60. Kung matuog ka, mo sa itsura. So hello guys, sa palpak man namong laag. Palpak man namong plano tungod sa bagyo. So mga harvest na lang ni mangga. Harvest gid ang term murag dakan mga day mamopo. Don Ken Rick, pwede mi mamopo og mangga? Wala. Mga 110 ka buok doon, okay ra doon? Nara ang mangga di ay. Unaha ang mga layo, oy. Kato may nato, oh. Namuhig na taas. Namay kuhit. Actually guys, tasa lang mangga diya, no? Kana. Awa, kana. Tasa diri sa ubos, like diri, oh. Like makakuha ra gid mo. Like maglakaw ra gid. Rachel, agto ka mamo po, Rachel. According to height man. Ay, sorry. Oh my God! May panda! Hala, napagin sa mga tumoy ang mga bunga no, wala dira no. So try na to kuhit kung kay bawata mo kuhit. Hindi kakabot ano ya. Araw kani ba? Kani? Oo. Hulo na tago. Lulo. Nabi bukol mo kayo ba?
Kani kay Indian. Ano naman, naog na siya. Wala, yung baga lagi na akong chinilas. Putas kayo kuya, kat. Kanila, may isa mas na isa. Abo, katuto mo eh. Nandyan, sa'yo masilani. Kanara siya lang. So, mga doon siya katong mo yellow guys. Katong ganing ingo float. Pero, bata pa siya, so green pa siya. Maybe po siya. So, maghot pa ito, malangin mag siya. Kana siya, kuya. Unsa na siya nga mangga. Ah, buungon. Di ba na yung mangga, buungon na Muni na. kaliwat ni Tsunami. Di ko yung... Actually, na may mga duol nga no, galisod-lisod na sa babaw. Gagmay man na natin. Ah, di pa di pwede kwaon di ay. Pwede naman. Kani ba? Ay, katunaw. Naglisod-lisod mo diya ba? Si Louie na tsura ka nakaibot nila sa ubos. Laganahan ko ano isa. Okay na na eh. Puya na sa 110 na kita hanglan nun. Loksa naman na, oy! Saan na naman na? Di mo naman. Turok good. Marketing lang. Joanne, dali Joanne! Ay, basal si Tatong. Hoy! Abroad! So, uwi, sa mga uwi. Noy, abroad! Last na yan, kapo. Uy, uwi, asa di, pamasa na yung mabugat na ikaw, ibuang. Huwag yung nakahinumdum na. Kay? Masuko si? Ha? Si brother. Masuko daw si Christoph. Wala siya. Wala, nagpang-out si Tina. Nagpang-out si Tito. Ayun, ayun. Kaya approve daw siya, Doy. Approve daw si Tito. Ay, papa! Accept. Mani ito ikugit. Oo na. Ito, mas pala ko effective na. Isod nila. Ang tulayo. Bugo ay. Oo, nagsunog sa ako. Magtusin. Ay, mo na dito. Para pasilahi, para baligyan na. I-check to. I-check to, Louie. Kung 110 na ba na? Pinani kuya. Asa daw? Asa daw? Abo daw sisid sa mangga. Pero ay, mangga. Hulo! Ka-brown ko na. Kadako ko na. Hay, may go. Paigo, kita lang ngipon daw. Sexy kay si Louie. Oy, sayo, katawa daw Louie. Di ba katawa ni Tatong, oy? Lamok ka. Grabe dyan sa Mo ni among breakfast karon. Omelette, hotdog. Ang sagingan ani? Bola rin mo dyan kita. Ham, Ipakita sa si Kwanbi. chicken hotdog, corned beef. There. What with spices? Then suka ni Jima. Jima ka ba ka? Masayang baki. I-lunch ka na mo, oh. Thanks to Elmo for cooking the food. Lagpat na kayo, alam. Thanks to Jima Kamakang for the love and support. Bye! Bye! Bye-bye! Bye. Yeah, bye pa. Bye, Paul. Salamat po. Thank you po. Bye-bye. Bless! Uy, bless mo! Uy, lagi mo bless. Sige, talak tayo siya. Bye! Bye, Tito. Salamat. Salamat. Next time po hon. Oo. Saan na matutuwa? Ay, asa ka lingkod, boss? Ano, asa mo siya? Di na ako manahan. Di ba ka na?